back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Jokyo! Ongboy Tisoy! Kalitok ka lagi kagoroy! Ay, labing siguro, nag-ismo ko istipas na sila karon ni Takla ug si Sir Manga. Ang datong igasyante at tiguang amang. Ay, ay, ay. Pwede ko masayap siya kong pagagpas. Mabulahan siya ko ni Takla. Di awit try takali district ng iyang i-order. Takok yun, mabayran si Mr. Mang. Ay, ngano ka? Giuhaw ka? Mamam ka? Dili! Anong bigawas ka ba sa VIP room? Balik ito yan, balik. Dili lang ako, Ma'am Kayla! Usay, kano man? Bastos kang tiguang nga! Hindi kumot-kumot akong dughan! Sa dakong kamot? Dili! Sa dakong ipon! Yung alam mo ginatakla. Unsa? Magkagod mga ng uban diha. Kagod? Oo! Basta lagi! Humanog kagod, labi pag kinamuton sa pagpuga-puga, sirit ang laghang duga. Bastos! Nga to sa mga huga o hunahuna. Niya pa si Bastos! Ay, pasensya ka na, Mr. Mang. Aha? Saan ba ko mamangod si Takla di sa bar? O sa basayon sa kanyang buhaton? Hoy, amang! Ayaw gito usbang imong kibuhat, ha? Kay dili ko mo buog lupad sama ng naas imong bulingit nga huna-huna! Ayaw ko binastos, eh! Uy, ano ka doy? Kadagang kwarta ni Mr. Amang. Aw, Mr. Mang. Ay! Bye, Mr. Mang. Bye! Ma'am Kayla? Ay, tuan na. Miyuli lang tiguang amang nga negosyante. Migawas ka bang, God? Mupauli na ko, madam. Ha? Wow, oy, no. Wa pa kayo mahuman lang imong pag-duty sa bar? Dahil pag-customer sa taas. Basta mo pauli na ko. Di na ako ganahan din, eh. Unsa? Wa ko maalag na binastusan ko. Takla. Okay. Pero, niya, dawata una ni, ha? Dawata ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,000. Imo na na. Kadako ko din ni Ma'am Kayla. Kita na ni mo sa ladies drink. 30 ka ladies drink nga tag 400 is 12,000. Unya, tunga man ta. So, 200 man imo matag ladies drink. So, doon na kay 6,000. Nang imo 6,000. Pero may utang pa man ko ni mong 5,000, di ba? Mao niya. Iuli ko ni mong 5,000. Oh, yung kinahanglan. Kay Jismil ang gihatag at tip ni Mr. Mang O matod niya, tunga ta. So, huwa ka na yung utang na ako. Huwa ka yung utang niya. Unsa? And by the way, niya siya gihatag ang suwat para di mo. Dawat. Suwat? Paduli ko muli sa kaining taxi. Ay, huwag ko magdaw. Madako kay kwartang ako madakar man. 6,000. Usa ka buwan ni sa akong sweldo isip sales lady sa tindahan sa Insik. Pero sa bar, usa ka gabi ilang o kwarta dayon. Gabiin na lang lalat. Pero wa pagi mo abot si Dokyo. Aron tumano niya ang iyang gisaad nga lukaton ko. Nalimot ka, Bogart, my love. Ugma pa ba ang gisaad niya tong unggoy nga piyansahan ka kay bukon pa niyang iyang alkansiya? Makatugi di ay kurun din ni sa tayaong rihas, ha? Ay, ayaw na lang kung wala ka, good. Wala ka. Unungan ti ka. Hmm? Ani lang ko din ni Bogart, my love. Magunitay lang ta sa kamot. Bisan og naa ka sa sud sa bilangguan, ug ako niya sa gawas. Rehas lang ang miali natong duha.
Sa Tagalog pa, rehas lang ang pagitan, Bogart, my Oh love. my goodness, lalat my love. Love gid ko nimo. Uy mo lang. Ala no. Uy, Gisinyasan ko sa pulis nga paduulan, Bogart, my love. uy, unsam kayang tuyo? Duulan ko siya, ha? Bago. Ay. Dugaman. Sige mga tingsi niya. Higumening sa baon, sinununan. Busog na kay ko. Yan, ano, Ikaw lang kamang abay ka. nonoy. Kay busog kay ko. Busog. Wapang wika pa ni hapon. Saan mong gikaon ka niya? Abang care, nilalat ka na ako, ganiha. Nga maton pa niya. Amping dokyo, takikari. Tuwara! Hinapon sa take care, takikari. Oh, muna siya. Unang higayon nga nabati ko ang pagpangga nilalat diri ka na ako. Concern kay siya na ako. Concern. Kinaamay lang tuyo ni mo. Kung wa pa, check ka na lang. Dili na importante para na ako basta kay concern siya sa ay akong pinangga. Ang mauna importante nga, love ko niya. Labhag. Unya be, kung anak kay kwarta, kung sa may mahukuk ni mo, concern pa ba kasi ni mo? Abay nunoy. Abay, nunoy. Liwat gyud ka sa kong lulong, ha? Liwat ka sa kong lulong nga si Bulantoy, dito syudad. Lulo Bulantoy? Oh, Ana ka pa di ay lulo karon. na, oy! Tuwa syudad, ulit taong tiguwang. Sama ni mo na higugma sa babae nga, way gusto niya. Ulit akong tiguang. Unya imong lulo. Oh! Giyon sa man niya pag anak sa imong mama nga ulit akong tiguang ko kanya. Happy ni mo, bay. Kibaw gida. Happy ni mo, bay. Pirmi kong giyampo nga sa kaitas ang nga maabot gyud gani mong babae nga tinuod nagmahal nimo. Tinuod nag concerns nimo. Nya dili ka huk-hukan lang. And you will live with heavy ever after. Ge, usbag sulti, ge. And you live, ge. And you live happily ever after. Na. Og siya silalat. Ang humot og pinangga kong palalat. Sa mo kay gipinagsultihan ng lalat og sa pulis? Pita. Bogart, my love. Oh, Bogart, my love. my goodness! Why are you crying? Ano man ha, nagilak-ilak man ka? Matod magod sa pulis nga, di ko na mahimong ani ko din ni matugo ba ni mo. Hala no? Nga naman ko no? Ha? Bawal ko no. Papaulion yun ko niya. Asa? Papuloyan ka? Oy, di ka magkikuunong na ako din eh? Pasagdi lang gut, Bogart, my love. Oh my Sa'yo ko goodness. nga pa ni. Og dadanti ka sa imong paboritong pagkaon ha. Oh. Ang itlog nga way pugak. Oh, unsa? Lalove my love. Kadaghan ining akong gipalit nga pagkaon. Malipay gid si Mama si Mao Gian ini. Niya pagidaghang duwaan alang sa bata. Hoy! Bakla! Sino'y mo? Isog kay siyang misugat na ako. Patay! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!